Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV naman sa Facebook page ang programang nagatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nag-unang evangelist na si Juan Ranilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungor karon anan sab kini ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagan, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasingkasing nga magadapit kaninyo, maunta nining tungura karon kapag paluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa kanamutangan para mapatalihugan o makamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may mga bason man nga referensya nga gigamit, dili para sa pagsupak sa Biblia nga kinigitulo master kanamo padayon sab nga kami nagapanudlo di kaninyo o among mga pagpanghinaot sa tanang mga kigsunan sa nagakalain-laing dapit sa inyong pagsunod karon kumusta gininyo o labi na usab sa pagsunod karon kang brother Jerry Idkila no di dapit sa Tagulon sa Miss Oriental kumusta Jer? O ilabi na sa tibok PBCM compound nga nagsunod karon. O aron sa pagpaila sa uban pang mga radio station inyo kining madunggan sa uban nga mga pagpahayag sa mga ministro nga mosunod. O karon niya pa ang kauban pang mga ebangelista. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan kini si Brother Hermogenes Macarayo katambayayong nining higayuna karon sa paghatod sa makamaturan nga kaninyo ug nining higayuna ikauban pa natong uban pang mga ministro. Kumusta ka ninyo mga igsunan o mga kahigalaan? Kini karon yung inyong igsuon, Brother Mario Orlito Sabit, magapakiguban karon o uban pa na ministro. Kumusta ka ninyo mga kahigalaan o igsunan? Kinusab si Brother Rumi Rama Camus. Kinusab si Brother Rene Telebleco nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod sa kamaturan o kanya pa ang kauban mga ebangelista. Kumusta og maayong pagpaminaw kanatong tanan sa gihapon? Kini ang inyong igsuon ebangelista Brother Juan Ranilo Mangalos mo inyong makauban inihigayon na ang atong programa mga kaigsunan nga inyong gipatalihugan karon na live kita sa Facebook o makita usab niyo kami sa YouTube dininining maong sibihan sa RP Index Kio Cagayan de Oro City matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa alauna hook up kining atong programa mga kaigsunan sa RMN Dipolog City sa RMN DXDR Dipolog o sa mga programa usab sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mga kaigsunan mabati ninyo nining maong sibihan sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Mabati usab nining maong sibihan sa DXEG FM Radyo Sipa sa Arasasan, Caguait, Surigao del Sur duha ka hugna kita mga kaigsunan alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa buntag og masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab ang atong tulumanon kining mga langit ng lamdag sa kinabuhi dining maong sibihan sa Bay Radio 105.5 Waikurat FM sa Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab nining maong sibihan sa Radyo Bandera Villanueva, Misamis Oriental 107.3 sa matag alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlaw Domingo. Mabati usab nining maong sibihan sa Radyo Bandera Iligan City 100.9 FM alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa gapunon matag adlaw Domingo. Mabati usab ang atong tulumanon nining maong sibihan sa RMN Dixpiar Pagadian City medyo oras kita mga kaigsunan alas alauna ngadto sa alauna imedya ang takna sa gapunon matag adlaw Domingo. Nabati usab ang atong programa nining maong sibihan sa Cebu City sa DYLA alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang takna sa sayong kaudtohon matag adlaw Domingo. At ang usab ang pagbalik sa programa ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa
DXRU Radio Ultra matag adlong Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Og ngadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutan na mga kaigsunan, i-text lang kami nining mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-3938-768. Kumusta kang brother Romeo Di Maula diya sa Siaton, Bunawan, Negros Oriental ug sa imong pamilya nagapatalingog? Yung man kang brother ni Ayeng dina sa Ormoc City ug sa imong pamilya nagapatalingog siya? O kang brother ni Makalandag Dasunto Batag Cagayan City, sa tanan nga mga kaigsunan labi na sa naghatag kinabuhi ni natong tulumanon, mayong pagpatalingog kaninyong tanan. Ug saron sa pag-isgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie Eugenio. Sa gyapon mga mahalamong tigpaminaw, ang among pag-isgutan ang mga pagtubag nining tigpamaba sa 70 Adventist nga si Mitchell Gendelio nga sa mga pagpamatuod niya di man pwede nga pasagdan lugar namo ang mga bahin diin makusog nga yang gisgutan ang dapit sa pagtulon ang PBCM sa pagkuraw sa doktrina sa adlawng Domingo alas 7 kada ngadto alas 8 dinhi sa sibihan sa DR Dipulo nga inyong gipamatian. O gani may mga uban pang tubagonon nga wala namo matubag tungod kay moabot man lagi ang oras o niya ang oras nato usar man gyud ka oras ang ato dinhi. Dunay iyang gipanghisgutan labi na sa mga nangagi nga sa pagbasa daw kuno namo sa basahon nangasayop daw kuno mi sa paghubad kay dili kuno mao ang gisgutan sa autor. Ato maning makit-an garon kay kini bang giingon namo sa kanta pa sa Wadab grupo sa singer nga pag tumatagal lalong tumitibay mailhan nato nga kinsa ang magkadugay magkalig-on ini. Amo sang ipabati kay siya sa mga dili magtotoo lugar sa ilang pagtulunan tungod kay ang identity nila ang pagbantay magyud sa ikapitong adlaw nga maong Sabado mao ilhan na lugar nga sila katawhan sa Dios. Pagka dili lugar niya na dili sila mag-ila nga katawhan sa Dios kani moingon man sila og Satanas gyud ato man ang napamatian. Pero naay mga punto nga matud pa kami kuno nagapanghilabot og ang Kingdom of God daw, kang Pilimon Riambunan sa mani nga siya gipatuo niya ng dapita o dinhining dapita sa kuan gitawag og dapit sa dinhi sa Dipulog nga siya pod si Jose Rizal lugar ang iyang pagpatuo ani niya usay matingalami nga siya si Hesukristo niya siya pod kibali ang Espiritu Santo. Pilimon Riambunan sa dinhi sa Dapitan City. Ang ato lang karon atong tan-awon nga sa dunay mga nagapangutana namo sa doktrina sa adlaw ipapahulay kay nahibong sila nga og katawhan mi sa Dios nganong wa may pagbantay sa adlaw ipapahulay. Di modo sila mo ikatawhan sa Dios ang nagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Karon nang hilabot ko numi mayong atong timan-an nga ang baba sa tigpamaba sa the Kingdom of God nga makigkaluha gani kini siya ni Pilimon Riambunan nga mao si Chinito Yabo kaluha ko no ni kuan amot sa tawhanon kay ang iyang apelyido Yabo man unya kang Pilimon nga pangulo diya sa Kingdom of God kining Riam Bonanza man amot og yun sa nila og yun sa pagpahayag aning pagkakaluha nga ang hinilabtan o kinurawan o pagkubi-kubi lugar sa dapit namo mao po'y kalaki ni Mitchell Bendelio at ipabati Bradrone kay wa man ni siya kay bao og nakaybalo nagpabuang-buang siya sa mga tigpaminaw nga kining the Kingdom of God hilabtonon po niyo nang hilabot pero natingata nga di man doktrina ang dapit man sa kang master. Okay, ang atong itaw nagpabati Reverend ang katong pahayag ni Mitchell Bendelio nga gilabtan nato siya nya una natong gilabtan mao si Pilimon Riamburanza. Okay. Aron makatagad sila ngano nga kami mga kaigsunan nganong ang among baba mag-mention Miss Mitchell Bendelio sa sinugdan ani di man may mag-mention siya ngalan
nanubag man mis pangutana mahitungod sa adlang ipapahulay. Sa diyang gilabtan mi niya, mo daw naka-mention mis nga lang Mitchell Bendilio, pero matod pa niya, kami kuno mo unang hilabot niya, una kuno namong hilabtan ang founder sa Kingdom of God nga si Pilimon Riboranza. So atong paminawon, inyong patulingugan mga kaigsunan. Muna, lagi di lagi mo magpa. Actually, mga kaigsunan, aning mga tawanan, muna lang atake sa una. Katong Kingdom of God, nga gipamunuhan, lumalahan ni aning tatay Pilimon Riboranza. Sige pang atake, wata kalimutan ka, giapila dahil tag-atake. May gani niya itong mga higala diri nga, mga safety nga yung, wata ng paminaw, pastor, nag-atake naman ka. Pag paminaw na ito, kay sige naman dahil yung, kuwag adlang Sabado, na? Atong nabati nga amo kuno gyud nga gihilabtan ang Kingdom of God hasta pud kuno ang adlaw nga Sabado. Alangan man na ay nangutanan nato nga dili daw may katawhan sa Dios ug ang katawhan sa Dios magbantam gyud sa adlaw nga ikpapaulay di nasakit lugar kining tawhana. Hastang baka kuna. Okay. Naay imong bakak Bendilio mo ingon ka, may gani ka nagpasalamat ang adunay mo kaubar to SDA diri nga resulta wala ka kahibalo pastor. Ay wa ka kahibalo. Naay programa ninyo da alas 12 amo pa yung alauna, maghulat mo alauna alas 2 inyo namos gawas maghulat ni wa ka may balo. Mao man na ron. Dipinsa man ang imo. Na karon atong ipabati Brad Ronnie, unsay giingon sa taga Kingdom of God nga si Jenito Yabo bahin nato? Autoreb, atong ipabati mga kaigsunan ang pahayag ni Jenito Yabo, kini siya, matud pa ni Reverend, kikaluhan ni siya ni Pilimon Riboranza. O katong gisgutan ba bahin sa kentang sa atong magtutulo nga namatay daw? Okay, atong i-plaster mga kaigsunan, ang pagpahayag din kay atong paminawon ang pahayag ni Jenito Yabo Reverend i-plaster nako ni hunini ang atong mabati no yung paminawan kay mao ni siya nganong among na mention ang kining Kingdom of God tungod ani po pagyama-yama aning Jenito Yabo. Ingkog yama-yama kay di man gud maayo nga paminawon niya. Abot sa espiritu sa kamatuoran, higit, kini siya mao ang magatudlo kaninyo ngadto sa tibuok kamatuoran. Kaya siya dili magasulti siyang kinabalimong pagbulog-ahi, hinuwa ang iyang malumog, mao ang iyang kasulti o ang mga butang kumalabot, iyang idatukan kaninyo. So kung sa ihanan na nag-espiritu sa kamatuoran, magasulti sa mga butang kumalabot o magatukan, magatortor ka na ito. Kadaghan maging team na. Ha? Ako ba nani mga tikpat naman? Ha? Ako ba nani mga tikpat naman? Ang iyang mga sarko, padayang na nag-claim na mau ko na ito ilahang espiritus kamatuoran. Pero, isa-isa mo ko, kaya na pamatuoran. Pero ba sila o? Natulog lang, matara ko lang bago. Natulog lang, matara ko lang bago. Natulog lang, matara niya. Kalay na imo nga ganag yung tuwa na ilang utot pa sa utot. Kalay na imo nga ganag yung tuwa na ilang utot pa sa utot. Karon atong napamatian nga ang kadto kunong nagpatuo nga Espiritu Santo dugay na kuno nga namatay niya ingon po dito yung kauban gilumutan naman na. Ya nagpatuo kuno nga kini ang mo bangon ra niya ingon dayon pod ang iyang kauban ang mutuan na ang iyang utok na slubot matod pa ni Jenito Yabo. Imbis ang doktrina mo isang piton o mooy ipapalutaw, diha man on sa kamatayon mga mahal namong tigpaminaw karon. About pod sa gisgutan ni Mitchell Bendilio nga nagpatuo nga katawhan sa Dios kay ug katawhan ka sa Dios mga kaigsonan, kinahanglan man ayuhon ang imong sinultihan kay alangan man og magpapildi ka ni Satanas granting without admitting nga gisatanasan day may panalitan. Di siya nga wala Satanas mo'y modala sa plastado sa pagkakatauhan nga iya sa Dios pero unsay iyang gisulti bradrone sa atong magtutudlo. Aniya atong paminawon kay magpareha gini sila nining Jenito Yabo nga pagka
di lagi magtotoo, wala ni mugos nga tuwa ninyo among magtutudlo, pero nasubrahan ninyo ba kay namuhi mo mga istorya nga dili na anta angay buhaton sa matuod nga katawhan sa Dios. Unahon na to, Reverend, kini matod pa ni Bindilyo nga ato daw magtutudlo, gibula daw conversation ni sa iyang cooler. Gibula daw matod pa ni Bindilyo, gibula daw namo among master. Yan na pagyod nga giingon di giasin. Giasin. Aniya, unahon pa ning gibulad. Hello, Brad. Maing gabi. Maing gabi. Buwan ba? Kana bang ilang question ganina, namilang ko sa Brad. Kana dito ang Kristo pag baka nga sa langit, mupuli ang manlalaban. Kama Espiritu Santo, manlalaban. Ang pangutana, kanang ilang Espiritu Santo, ito ang misteryo, kalagiran sa aming pagpanlaban na Brad. Actually, wala ba nila ginubog, inalas ilang templo karang ilang ang i-preserve. Ilan na ibulag, templo karang ilan ang i-preserve. Ilan na ibulag. Okay. Nakita nato gi-preserve ko no na kuno sa among templo kay amo man ko nang gi-preserve kay ila man kuno nga ibulad. Oh, tanawa ha? Okay. Mao ni tinuod nga pagyama-yama, moingon na badayon ka nga nagyama-yama, may ikaw may nagyama-yama kay Karon. ang imong pagsulti sobra ba? Asa ko gibulad? Karon, hain pa ang dugang pahayag na drone. Iya, paminawan na to. Matay na na. Wala ko nakawaba na nga. Gano'y kong Mindanao nga buhit pa na. Pa na. Kailangan kayo paminawan na mo to. Ang ilang Espiritu Santo sa pagtindog ang nga lugar naman ng giasin. Santo sa pagtindog ang nga lugar naman ng giasin. Kita mo na. Dili kuno nakadungog daw siya nga dugay nang namatay niya unsaon man kuno pagtindog ana nga dugay raman kuno giasin. Gawas nga giasin gipanundog niya isda ba nga ibulad kay asinon mo nang iyang pasabot. Karon sa Biblia naman, arita sa Biblia Brad Bacarayo, unsay giingon may tuod sa Biblia nga talambagan kung kita isip magpadayag nga katawhan sa Dios para sa dili katawhan sa Dios. Unsay giingon? Kini bitaw si Yabo bitawng nakigkaluha bitawng Filimon nagparehas kig utok anak ni Mitchell Bindilyo. Usay si Mitchell Bindilyo, ha? Mo dinay, perting makakuna. Ano man? Uingog. Wa ko kabati sa programa, hay wa kabati. Karon pala gani, naminaw ka karon nagugtas ra ba ka? Na? Tanaw na to. Kanang baba ni Jinito Yabo O kang Mitchell o kang Bendilio. Mitchell Bindilyo, parehas. Nabati man nato nga Oh. ibulad ko no. Munay angay ignog kaluha. Kaluha pag prinsipyo, kaluhag. Kuan kini prinsipyo sinutihan. Kusog man namas tamas ba? Ano pag panamas tamas unsa man na? Kana dayong moingon kag gibulad. Kana dayong giingon kag giasin. Unya, nahibalo day ka. Wa ka mahuwaw sa mga nasayod ug asa gibutang lawas, master? Ha? Niya atong basahon. Basahon ko ni Bibliang Katoliko. Mayong balita Biblia. Bindilyo nuktuki ko nun eh. Yabo, kung nakabati mo, para di mayabo imong rason. Paminawar god. Nasa Sirach 23:13 sa Bibliang Katoliko nga maimprimatur ni Julio Cardinal Rosales ug ipanag-usanis pagsulat sa mga scholar sa Bibliang Katoliko Protestante. Ayaw pag-anad, pagsulti og mga balikas. Maingos si Yabo og si Bindilyo. Wala ko na balikas. Dabe kay og panamas-tamas unsa day giingon ngano nga dili ta ipaanad ana pagsulti. Di nato na ba gawion na mga sinultihan na batasano nato na sala kini. Agoy, si Bindilyo ni sulti para lang yung makita ang sala. Tao man ka kang Kristo Bindilyo. Atimana ang isyo, ayaw pagbuhig isyo, bakat o pagpanamas-tamas. Busa kung katawhan dayta sa Dios, dili day buhaton nato na nga mingon ta gibulad lugar namo, giasin lugar namo. Na karon gawas nga dili ipagsulti pagpanamas-tamas bradone. Unsa pay giingon nga para sa katawhan sa Dios nga gitugon aron lugar nga dili ta madakpan sa sinultihan. Unsa pa bradone? Sumala sa dugang pahayag sa maong nakasulat sa Biblia. Dini basahon gyapon nato ang Biblia ang Katoliko gibasas kaubang ministro ang Sirach. Basahon gyapon ako dinhi sa Sirach mga kaigsunan niya o Biblia ang Katoliko. Adunay imprimatur Julio Cardinal Rosales gi pinag-usahan sa pag buhat kini sa mga protestante o mga Katoliko nga scholar sa Biblia. Sirach
Kapitulo 28, versikulo 26, mga kaigsunan, atong matagad ingon nini ang nakapahayag. Tingali, adunay usa ka tawo nga naghulat, anus ikaw masayop, ug kun dili ikaw magbantay, masukamod ikaw sa imong kaugalingong mga pulong, ug mahilo ka pa diha sa atubangan niya. Di, sa giba sa mga mahalamong tigpaminaw, matinaw nga pagkakatawan sa Dios ipag-igmat na ka kay matud pa tingali adunay usa ka tawo nga naghulat, anus ikaw masayop, ug kun dili ikaw magbantay, masukamod ikaw sa imong kaugal mga pulong, ug mahilo ka pa diya sa tubangan niya. Mananggingon sa panultihon, sa bibig nahuhuli ang isda. Na karon, kanang pag-ingon nga giasen, kanang pag-ingon nga gibulad, sinultihan bago nagtao sa Dios, dili man kadyang dapita, angay mo hilabot. Amo ka na ang angay natong masabtan. Unsa pagyod ang gitambag sumala sa nakasulat sa Biblia para sa katawan sa Dios bedroom sumala sa pagpahayag. Dinihiri atong pagbabasahon din sa nakasulat sa Proverbio Kapitulo 31, versikulo 9 nagaingon. Buka ang imong babak o maghatag ka og justisya sa mga kabus o hangol. Sa ato pa sa Biblia mga kaigsunan, balikan tano ang punto para makuha nato. Kining Proverbio 31:9 nag-ingon, bukha ang imong baba, maghukom ka sa pagkamatarong. Mo man nakasulat diri. Maghukom ka sa pagkamatarong o maghatag ka og hustisya sa mga kabus o gangol. Ato lang giklaro kay para dili makulangan ang atong pagsabot. Pag-ingon, bukha ang imong baba, maghukom ka sa pagkamatarong. Dili di ay dautan nga pagbubuka ta sa tong baba, kung adunay gihukman nato nga matarong, pinasikan sa hustong gibuhat o pagpadayag nila. Nya kanang mag-ingon tang gibulad giasen, amo din ang gibulad giasen. Kana palang daan makaulaw nga mag-angkon ta og katawhan sa Dios nganong gikinahanglan nga mapiot nga giliktor sa Dios ang iyang mga katawhan. Dili nga ang taga-Satanas may mokoreksyon nimo kay taga-Satanas man kami. O na nganong ang Satanas mo'y maayo o mo'y mo padayag sa pagplastar niya na o niya ikaw magbuot-buot ka lang bukas imong baba kay gipanundog man nimo sa ubang reliyon nga inganaon nimo. Lahi ra ba ang PBCM? Kay mo dagubli ra ka sa among mga katarungan. Wala pa manggod ang uban makahibalo kung unsa ang pagpamaba o pagpanubag sa PBC mo ng kumpiyansa sila sama nimo ba? Gi-underestimate nimo ang mga ministro sa PBC. Karon hain pa ang gitugon sa Dios nganong gikinahanglan nga dili gyud angay maglapas-lapas paglitok ang atong mga baba kung katawhan ta sa Dios sumala sa Biblia, Brad Mario. Sumala sa Biblia, Reverend, yun sa nakasulat sa Mateo, sa iyang Kapitulo 12, versikulo 37, gingon dinis pagpahayag. Kay pinagi sa imong pulong pagamatarungon ikaw, o pinagi sa imong mga pulong paghukman ikaw sa silot. Okay, tama na. Ngano di ay nga gitugon sa Dios ang iyang mga katawhan, nga dili gyud magpakasayop. Kay imbis mo dilo ka, kay katawhan magkaka sa Dios, ikaw hinoy magtinunto sa pagsulti. Ang Biblia yon kay pinagi sa imong mga pulong pagamatarungon ikaw o pinagi sa imong mga pulong pagahukman ka sa silot. Kay unsa bay gipakita para sa katawhan gyud sa Dios isip sa iyang kaugalingon ingon nga panig-ingnan anha ba dapat yun una sa iyang kaugalingon sumala sa Biblia, Brother ni? O Reverend, sumala din sa Tito, Kapitulo 2, versikulo 1, atong ikama sa 7 ang gingon. Apan sa imong bahin, ang imong pagpanudlo, ipahiangay mo sa mga matarong tuluohan. 7. Sa tanang butang, ipakita ang imong kagwalingon, ingon nga panig-ingnan sa mayong binuhatan, o sa imong pagpanudlo, ipakita ang kaligdong pagkatalahuron.
Sa ato pa, mga mahalamong tigpaminaw, mga kaigsonan, matinaw ang giingon sa Biblia. Pagkakatauhan ka sa Dios, ang imo daw bahin sa imong pagpanudlo, ipahiangay mo sa matarong tuluhan. Unsa daw? Sa tanang butang, ipakita ang imong kaugalingon, ingon nga panig-ingnan sa mayong binuhatan. Ug sa imong pagpanudlo, ipakita ang kaligdong pagkatalahuron. Mo kini ang gisgutan nga kita day sa atong kaugalingon, magpakita tag mayong panig-ingnan sa atong mga binuhatan. Unya kay magpakita man sa panig-ingnan sa mayong binuhatan. Kung runay dautan, God, Rone, magbuhat mata sa pagsulti, sa pagbinakak para niya ng dautan? Sumala sa Biblia? Nya, susiyon ta lang ang nakasulat sa Biblia, Reverend. Dini sa nakasulat sa pagpahayag ni Apostol nga si Pablo sa Roma Kapitulo 12, versikulo 21 ang akong pagabasahon. Wa ra bagid ka makatuman ani Bindilyo. Wa makapasar. Wa gid ka kapasar niya. Ayaw pagpadaog sa dautan matupang Pablo. Hinunua dad-a ang dautan pinaagis maayo. Ang Biblia nagingon, dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Hain, sa mga maayong binuhatan o sa mga pagpamulong. Nagkaroon kung kami sa tanas, pasado ka nini. Nga magbutang-butang ka sa imong isig katao. Naman na sa ikanapulo kasugo, hilig man mong ikanapulo kasugo, pananglitan. Gisiguro rampun nimong adlaw nga igpapulay nga ika-upat nga sugo. Muman aron ang diferensya diya. Nakaron, atong nakita nga dili mailimod nga kung magisgot tag kamatayon, kung ang tao namatay, dili ing anaon sa pagsulti. Kay imo man gi-assume nga ikaw kataon sa Dios, kami magkadautan. Na kamong mga 70 Adventist ingon ni ana na daay mo og magpanudlo sa mga katawhan. Kung naa day dautan bisag wala daadto kay inyo manggihuna-huna ka nga dautan. Bisag wala buhata ang pag-asin o pagbulad, inyo day giingon, ingno day nga magbuhata og mga binakak aron patuhon nato ang mga katawan nga mao na ilang binuhatan. Tao man ka mo sa Dios. Kinsa mang mga pastora ana nga wala gyud makaako sa pagbadlong ana. Galing kay ilhanan man God nga musumada man God nga ang atong espiritu magpatuo ta nga puti ta unya lagom di ay sa sistema. Nakaron, may tungod naman sa kamatayon, wala mailimod ang Biblia, pero sa pagisgot, ang kamatayon sa usa ka tawo, nag-ingon ang Biblia dinhi sa basahon sa Ecclesiastes, no? Sa iyang kapitulo 7, versikulo 2. Kung pananglitan man adunay mga nagakumbira, nga muadto ka sa pagkumbira, mas maayo gani nga ikaw muadto ka sa balay sa nagbangutan, kanang pulong nagbangutan nga namatyan. Ingon nini sa City do sa Ecclesiastes, ingon. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay nga nagbangutan kaysa pag-adto sa balay nga nagakumbira. Kay ang mga buhi kinahanglan magapahinumdom kanunay sa ilang kaugalingon nga ang kamatayon naghulat kanatong tanan. Ang gingon sa maayong balita Biblia, gitambahingan sa mga protestante o katoliko nga eskola sa Biblia, mas maayo pa nga muadto ka sa balay sa nagbangutan, mo nang namatyan, kaysa pag-adto sa balay sa nagakumbira. Sa ato pa, kung mahitungod na gani sa kamatayon nga pag-isgutan, wala na diha, dili na dito gamiton ang sistema, o kung pananglitan, muabot man di sa imong una nga, diri lang kung mga taki, dili ka ginatugutan sa Dios nga magsulti kag pasubra. Unya, ingon niya na ang matang sa katawan sa Dios. Pero kung magpasobra, unya, nagbinakak na, unsay tawag sa Biblia nga dili matuman brad makarayo, ang iyang baba nagsukwahi na, butan ba'y tawag ining tawana? Kung biblika lang, kanas Bindilyo, hawid-hawid magi-Biblia pero Bindilyo, kanang imong kinaiyahan ba, pataka ka nagyaw-yaw, nagsukwahi ka na, dili kabutan, oy. Kung sa gisulti, Biblia na lang atong pasultihon, oy. Yeah, basahon na to ang Proverbio 19:1.
Maayo pa ang kabos nga magalakat niya sa paghingpit sa kasing-kasing kay kaniya nga sukway sa mga bil ug maayo sa kabuang. Tanawa ra na imo sinultian Bindilyo. Pag abot ana na nangutanang anay nangutana cooler nag-ingon nga unya kay mobalik man unya pag abot ani unsa man ito mas di naman kay gibulag naman na nila. Ila man ang giasim. Oo. Tanawa ra. Unsaon- Iba na bakak na. Unsaon pagtindog niya na? Unsa pagtindog na? O, ugot-ugot din siya katawa ba? Sa katawa pa lang ingilad na. Oh, mapigibuhat ni Ginito Yabo di kung imong kwintahon nangayabo na sa katarungan ba? Unya imbis siya Bindilyo, nagbuhat pod siya bandilyo sa mga katauhan sa binutbot nganong amo ning recall o review mga kaigsonan para ipakita na mo nga nagtuo man gud ni siya nga ang iyang gisandigan nga kamaturan nagtuo siya bag pundasyon bato pero balas di ay mo na diha nato nakita nga sa katarungan pa lang niining dapitan nahugno na dan kay ug katawhan ka sa kinanglan sa atong nabasa ganina kinanglan magbinuotan ta kay basig na ay namati nimo naghulat ka nga masayop unya mahisukamod kahinon gibantayan ang imong pulong wa day ka makakita niya na o wala day ka instruction sa atong Ginoong Kristo kay ang nag-instruction ka namo ani si Satanas man ka daos gi-instructionan ni Kristo nga wa naman ninon magkadimao. Gilupig na daytas mga tao ni Satanas. Karon kay wa man ka magsulti niya nas tinuod. Bakak mi na. Kang kinsa ba ang pagpamakak kinsay amahan sa bakak sumala sa Biblia Brad Mario? Sumala sa Biblia, Reverend, dinis nakasulat sa Juan, sa iyang kapitulo 8, versikulo 44, gingon dinis pagpahayag. Kamugikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, ug siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya, inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kagalingong kinaiya, kay siya bakakon man ug mao ang amahan sa mga bakak sumala pagpahayag ni Garen. Oh, kita mo na dihang dapita. Kini ingon niya na ang sistema og unsaon nga makaigo ka sa imong kontra. Tanawang instruction sa atong Ginoong Kristo ang kinaiya siya wa bakakon. Tanawa ang kinaiyahan ni Bindilyo og nagbantay bas iyang mga pulong. Tanawa wa bagawi ang pagpanamas-tamas. Naigi pabantay ang Kristo nga ang kinaiya siya wa pagpamakak. Amoy gigawi ni Bindilyo. Mao na kay di maguna tinuod taong Kristo. Na karon niya ta. Ini nga punto makigsunan niya matingata nga kini Mitchell Bindilyo perting hagit niya makabasa gani kuno og si Ellen Goldwhite sa ilang basahon nga si Ellen Goldwhite nag-ingog propeta wa magi kuno mag-angkon si Ellen Goldwhite nga propeta mo man niya imong gikatingad-an kay di na di siya magpropeta na unsa man kang pastora ka nga kini di ang lagda sa pagtuon sa Biblia mo man ning inyuha lagda sa pagtuon sa Biblia og sa mga balaang alawiton nilikay na day kani pero ato sang ipabati Bardoni unya ato pong ikumpara dayon sa uban pod nga mga sabadista og nagkapareho ba sila o wa ba magsungag Niya, atong ipabati, Reverend, ang pag-challenge ni Mitchell Bindilyo, nga matod pa niya, i-challenge niya ang mga preacher kung makabasa ba sila nga doon ay mga sinulat si Mrs. White nga nag-angkon siya nga siya usa ka manulagna kon propeta. Niya atong paminawan. Hindi! Oga, ano religious? Preacher, na makaprove sila ng libro ni Mrs. White nga ni-angkon si Mrs. White nga siya propeta. Wala rin babasa. O doon na may nagtudlo niya na iksoon, yan ang konklusyon. Pero si Mrs. White, wala din nag-angkon nga siya propeta. Nakita nato mga kaigsonan nga bisag asa kuno nga basahon maka pruiba ba kuno gihagit niya nga naa ba kuno'y basahon nga nag-angkon nga si Ellen Goldwhite nga mao ang gitawag og propeta kini bang tawhana naglibog naman tingali ni unya unsa man kay itawag ani unya sa pagdepensa ra pod napoy nangutana ato lang hatag ang mga pagtubag Brad Ronnie. Unsa po'y katarungan kay ato bang ipatakdo unsa ba ni sila nagkasabot ni o wa magkasabot
sa mga 70 Adventist nga nasay dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro City, miilabas sila nga si Propeta Ellen White propeta gina sa ilang pagtudlo pod og dili. Atong paminawan, Reverend, aron nga atong ikatandi, kay pareho man ni sila nga naa sa 70 Adventist Church. Okay, dili man daw kini sila 70 Adventist Reform si Mitchell Bendilio o sila. Okay. So atong paminawan mga kaigsunan, ang nagprograma po sa 70 Adventist Church dinhi sa Cagayan de Oro, inisibihan sa RPM Dixkio. Naminaw karon si Brother Romeo Mukula. Matugpan niya, nagtanaw siya sa YouTube at itong Domingo. Niya, si Mitchell, angkon na si Ellen White dili manalagna. Wala mo ingon nga manalagna. Wala mo sulti nga manalagna. O mo na yan isulti, no? So, mo na siya nga tungtubag. Ang matuod nga manalagna, bisan kining mga manalagna nga naka-record sa Blancos Latar ngalan, wala ina sila maangkon na ako manalagna. Wala ina sila maangkon na ako manalagna. So, mo na siya. Apan na ay prueba ebidensya sa pag-ila sa magtuod nga manalagna, Brother Romeo. Si akong klaro na nga si Mitchell kauban nga na, dili na siya SD Reform. Nga si Mitchell kauban nga na, dili na siya SD Reform. Oo. Dili na. Atong naklaro nga kauban di ay sila ni Mitchell Bendilio, pero kinis Mitchell Bendilio dili ni SDA Reform. Okay, atong ipapadayon, Reverend, kaya Okay. aron nga atong makuha gyud kay matud pa niya nini nga atong nadunggan nga ang kinatibukan sa 70 Adventist Church nagila nga si Mrs. White propeta. Okay. Kaya atong ipadayon. Si SD Reform kayo po dili ni SD Reform, pero matuod pa nila SD Reform so dili. Kauban ni 70 Adventist Church ngalan sa among nga simbahan o sarami. So bisan kami muingon mi nga si Ellen White wala mo angkon nga siya manalagna apan gituuhan sa mga Adventista nga siya manalagna. Gituuhan sa mga Adventista nga siya manalagna. Naman. Bisan kuno sila may angkon nga si Ellen White wala mo ingon nga siya manalagna, pero gituhan sa kinatibukan sa 70 Adventist nga siya manalagna. Murag atong tan-aw bitaw murag sulod gula, pero kang Mitchell Bendilio 100% ka di man ingon ana ang sinultian kay wa lagi kunoy mabasa. Pagkakatawanan basa kayo sa challenge si Benilio. Any preachers, basa nga si Mrs. White, naibasahon, nga nag-angkon nga siya propeta, imo rin kauban nag-angkon. Niingon siya, bisag may mabasa, pero gituhan na propeta, unsa man na, gitubag ka. Na wala din ni magsabot kay sa inyong gitawag og basahon mga hitabo sa katapusang panahon ni Ellen White. Nag-ingon din sa pahina 77. Akong awhagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamaturan sa paglakaw sa panaghiyo sa kauban sa ilang kaigsuonan. Ayaw hatagi ang kalibutan sa pagunahuna nga kita nagpalahi sa kasigpit nga kita wala magkahiusa nga dili managsama ang atong pagpanudlo, likay ang pagkabulag-bulag. Palikayan daw kuno ang pagkabulag-bulag sa sinultian aron dili moingon nga ang kalibutan o ang mga kauban nga kaigsunan nga wala daw kuno nganong nagkalay-lahi nga wa man mo magkayusa sa panagsama sa mga pagunahuna, nagkabulag-bulag niya ningon. Bisan kita, ya nakalimot na po din sila. Yun sa man ninyo pagunahuna kung pangitaan na gani. Mao lagi kay nahadlok maglikay-likay kay ingon-ingon manggon nga mabasa si Tomas Eugenio nga inyong Master Espiritu Santo sa Biblia. Daw bi karon. Kay wa man kay mabasa unsa man ning gikan sa kasing-kasing Ellen White. Kang Ellen White man gikas kasing-kasing na dili man ni gikan sa kaning gitawag og atay. Di pod ni gikas baga kasing-kasing kini ni Ellen White. Unsa man kuno? Nya, unsay nakapayag bradoni sa gikan sa kasing-kasing ni Ellen White nga basahon? Unsa daw? Atong basahon ni Bendilio. Ingon man ka nga tanan mga basahon ni Mrs. White na ka na sunay imo ani. Wa siguro nimo ni basaha. Sa gingon gikan sa kasing-kasing ni Ellen White sa pahina 3 o page 3, gingon dinhi sa atong mabasa. Sa Episo 4:11, naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga gasa sa Espiritu Santo. Mga apostoles, mga manalagna, mga magwawali,
mga pastor o mga magtutudlo. Mao ni pahayag ni Pablo gikutlo niya Episo 4:11 nga dunay mga apostoles manalagna magwali og pastor og magtutudlo. Gingon din sa pagpadayon pagbasa. Nagsulat siya kaniadto kadto pa si Mrs. White. Ang akong buluhaton, mo ni pahayag ni Mrs. White ha? Ang akong buluhaton nagalakip sa buhat sa usa ka manalagna. Asa daw nasulat? Denhe sa gingon Selected Messages Libro 1 pahina 36. Oh, gikutlo kining basahon ni Ellen Goldwhite gyapon gikan sa kasigasig. Napod ni sa Selected Messages nga ang iyang buhat nagpaila kuno diya sa pagkamalagna di unsa man diay. Di manalagna na ano man di ay ngawa siya mo angkon mangkaha ibutang ta nga wala. Kamo na di nagbutang-butang. Unya kay pastor magka ka Bindilyo. Kung naa di ay mamembro ninyo, mulaktod ka na sa gitawag og tema pagtulunan 23, largo ka lang gikan sa 1 hangtod sa 22, ngadto din sa 24, ngadto sa 28 kay 28 man ni katima. Ngano ba unsa di ay ang nakasulat dinhi? Sa lagda ninyo sa pagtuon sa Biblia para doktrina og nay mamembro, doktrinahan. Sa pahina sa 61 nag-ingon dinhi tingala man tangamingon sila nga wa gyud hinon mo angkon na gisulat-sulat kinsa man din nagsulat ani mao man inong doktrina gingon dinhi pangutana 9 gikan sa 8 lugar nga pangutana hangtod sa 9 nga pangutana gingon unsay gingon may tungod sa pagpamatuod ni Hesus tubag bugna 19:10 ang espiritu sa tagna in close parenthesis busa ang katapusang iglesia kinahanglan na dunay manalagna. Kinsa man to sa gikan sa kasing-kasing ni Ellen Goldwhite dili gikan siyang atay. Oh. Siya man ay buluhaton sa pagkamalagna. Nakinsa ba? Nya sa pangutana 9, ang hiyas sa pagtagna gipailabas sa mga Adventista del Séptimo Día. Tubag. Oo. Si Mrs. Ellen Goldwhite giila nga nakadawat ng hiyasa ang iyang daghang mga silulat nga gibilin niya kanato nagdala sa matod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia sa usa ka matuod nga malagna gibutang manggay kuno sa Biblia sa usa ka matod nga malagna kini si Ellen Goldwhite ang pangutana na asa mas Biblia gibutang mo man di na dayon mo angkon na natingala ta mura manig kini siya og si Kristo pa ni sa iyang panahon nagsunod mura ni Pedro di ba kauban man mo ano malikas mas Pedro kay hadlok siya giapil paglansang ni Kristo nga ilang magtutol siya wako kay ilana na malikas mas Pedro para magpabugat mo ni nga nakuyawan siya kay mapaninglan nga wa man day po'y nabasa tod nga Ellen Goldwhite nga iglesia sa ulahing mga adlaw isa na wa mag-angkon si Ellen Goldwhite na namay inyong basahon sunuga na o man na karon no di na disgrasya na tani ana na wa di ay mo magkasabot niya ningon pa dayon nga ang kini di ay dinhi mo ni real nga nagtuo kay kinatibuk-an kuno nga iglesia nagtuo gyud nga si Mrs. White usa ka manalagna nakaron ang problema nini nag-ingon kay ang usa ka propeta dili man gyud wala kunoy inyo bitaw tong nadunggan badrone di ba nga wala kunoy manalagna nga moangkon siya siyang kaugalingon sa pagkamalagna pwede ba nato ma-review bradone para ipakita nato niya. So siyon din nato nga ingon di ay niya ana di ay si Ellen Goldwhite ilang gidipinsan kay unsaon nga murag nalubag man ning usa ka kamatuoran nga nagpamatuod dinhi sa DXDR si Mitchell Bindilyo. Ya gisagang-sagang sa taga dinhi nga di man god mo angkon god ang usa ka kay walay record daw sumala sa nakasulat sa Biblia nga ang malagna mo angkon nga malagna atong i-review brother ne. Okay, atong paminawan. Naminaw karon si Brother Romeo Mukula. Sa matod pa niya nagtanaw siya sa YouTube atong daling domingo. Niya si Mitchell nag angkon nga si Ellen Goldwhite dili manalagna. Wala mo ingon nga manalagna. Wala mo sulti nga manalagna o mo na yang sulti no. So mao siya nga tubag. Ang matuod nga manalagna bisan kining mga manalagna nga naka-record sa Blanco Sulatan ngalan wala ina sila maangkon nga ako manalagna. Na
review gamay Brad Ronnie. Unsa daw? Sa gipakita nga Atong i-review gamay Oo. sa pagpabukas para sa iyang pahayag. pahinumdom gyud nga masud gyud sa ulo. Yeah. Panihan, nagtanaw siya sa YouTube na itong naging domingo. Niya, si Muchil, angkon nga si Hilmar White dilit manalagna. Wala mo ingon nga manalagna. Wala mo sulti nga manalagna. O mo na yan isulti, no? So, mo na siya nga itong tubag. Ang matuod nga manalagna, Kana bisan kining mga manalagna nga naka-record sa Blanco Sulatan ngalan, wala na sila maangkon na ako manalagna. okay. Wala na sila maangkon na ako manalagna. Ang matuod daw kuno bisan pa diya sa kasulatan, ang mga matuod nga managna gyud nas kasulatan na di man gyud kuno mo angkon nga manalagna. Ang pangutana Brad Ronnie, ang manalagna nga diri sa Biblia di ka mo angkon nga sila manalagna. Be, yeah. kay mao ni dipinsa nga mo ding way mabasa lugar kuno nga si Ellen Goldwhite nag-angkon nga managna kay ang matuod nga managna nga na-record sa Biblia di mo angkon og managna atong pamation nga mao ni ang dipinsa sa ilang pagtuo ni Ellen Goldwhite lahi kang Mitchell Bendilio pero gi hatag ang rason nga di gyud daw mo angkon ang usa ka managna sa iyang pagkamanagna. Sa Biblia mga kaigsunan, kung mag-iskot tag manalagna, masukwahi sa pagpahayag sa atong nadunggan nga Sabadista kay matud pa niya ang matuod nga manalagna di mo angkon pero sa Biblia ang manalagna matuod nga manalangga pwedeng mo angkon siyang kagulingon nga siya usa ka manalagna. Dinhi sa unang hari kapitulo 13 bersikulo 18 mga kaigsunan sa Biblia nga mayong balik ka Biblia kung Biblia ang Katoliko nako pagabasahon gingon kini sa pagpahayag og ang propeta ato pa manalagna nga taga Bitil mitubag manalagna propeta unsay tubag niya ako usab propeta ukon manalagna ug may usa ka anghel nga gisugo sa Ginoo sa pagsulti kanako nga pakuyugon ka kanako aron ka makakaon og makainom apan na makat ang tigulang nga propeta o manalagna. Nag-ingon ang Biblia nga ako manalagna kay gisulayan niya tong kauban nga manalagna nga ginsaksyonan sa Dios nga dili siya pabalikon siyang agoy kay nibalik man kay nituo siya kay kato siya tinuod man gyud to nga manalagna busa nasuko ang Dios niadto mao nga gisilutan katong manalagna kay wa man siya motuo sa insaksyon sa Dios niya giingnan siya nga utuon lang kanako kay ako manalagna kabalo man tong isa ka manalagna nga manalagna siya ingon sa rason di man kuno pwede ang usa ka manalagna nga moangkon sa pagkamanalagna di nasaypan niya karon si Elias Brad Macarayo atong nakita nga siya manalagna ug ang rason nila basta matuod nga manalagna sa record sa Biblia di gyud na siya mo pamatod siya kaugal nga manalagna di ingon niya na si Ellen Goldwhite sa dipinsa sa taga dire sa nagbase sa pagsibya dinis atong gisibyahan karon pero dinhi pod sa dipulog di man wala man sa iya kay di murag gilikay nam gid niya nga dili na gyud si Ellen Goldwhite ang manalagna mas maayo pa ang SDA reform movement nga giingon niya SDA reform kay ngano maggamit-gamit pas ilang mga sinulat nga basahon. Okay. Sa dili pa na ako natubagon akong isulti kinira. Mitchell Bendilio, ikaw bitaw ko napas Mrs. White, nag-ugtas gini nimo. Wa pay siguro kung kining imong rason, gitaga ka ng building ni Mrs. White sa imong buhatong pagwali sa SDA. Yeah. Nga naman, una, gumayon ka, malipay ka sa Mrs. White, ana. Naningkamot siya, nga naade sa pagtambag sa kanang giingon mga hitabo, sa katapusan sa kapanahonan nga magkayusa, dili magkabulag-bulag, ano mo siya, man ka? Sa prinsipyo sa imong mga kauban. Unya pod buhi pagyapon si Mrs. White makadungog siya pod sa nagsibya diri nga nganong imo man giingon adto pagsulti nga ang usa ka manalagna nga na-record sa Biblia di gyud mo angkon og manalagna kay kung moangkon unsa lugar nahimo nang bakakon mo manaron Niya pa yun. Gikan sa kasing-kasing ni Mrs. White, iyang gipadaya, gipakita, yes, pagkapapita. Pag-abot sa kadaugas gugma, tuwa, pulok-pulok sa amot si Bendilio. Misyon lagi, pamutana lagi. gikan sa lagda gikan sa lagda. Gikan sa lagda sa pagtuon sa Biblia. Gibasa ni Rubirin kaganiha. Tubagar gud ni Bendilio, malaki magaka. Ha? Tubagar gud ni. Ang katapusang iglesia do na may manalagna. Kinsa man para nimo ang manalagna sa iglesia nga mga SDA? Mao na, tubagar kay dili magka-propetas Mrs. White.
Unang imo mga kauban, moangkon man nga si Mrs. White propeta. Ang diferensya lang sa ilang pag-angkon kinira. Mo nang wa po mamantay, tambag sa nato, pamantay sab ka na naa sa Sirach ba, Kapitulo 28-26, timbangang pulong wa bagyod sa Biblia, kay kanang rason gani nga pag-ingon gani, sa propeta, girikod sa Biblia, ang propeta girikod sa Biblia, wa ginamo angkon, gibasa ni Badroni kay gani ha, ingon. Pag ang propeta nga taga Bitil, mitubag, ako usab propeta, kasi may namulong nga nag-angkon, propeta bitaw na, marikod na. Hain pa. Oh, gani Si ang pag Elias. anira, ato pag yung pagwangan, ang atong Ginoo sa Kristo nagtudlo nga mao man gina si Elias, mao man gina si Juan Bautista. Ya naa sa Malakias 4:5 ipadala ang propeta manalagna si Elias Naa sa Biblia basa karon si Elias manalagna sa Bibliang Katoliko propeta mabasa na. Kung basahon nato sa unang hari 18 bersikulo 22 kay mao ni maingon o naa dia ni angkon gina siya unya kinsa ngalan nga propeta taga Bitil lagi pero naa lagi na ngalan dia sige kay mo angkon magyud kahangalan magyud ka unya mao magyud ni nga ni angkon sa propeta manalagna basahon na to giingon unang hari 18:22 unya miingon si Elias ngadto sa katawhan ako bisan ako lamang nga usa ka manalagna ni Jehova apan ang mga manalagna ni Baal upan kagatos o kan-uman katao. Bote pasabot ang atong gipalutaw kay ang isyo wala man di man kuno kinaiyahan lagi sa propeta nga mag-angkon lagi nga propeta kay ang propeta na record sa Biblia di gyud kuno na moangkon nga siya manalagna o propeta. Mo nang gibasahan nato si Elias nag-angkon nga siya manalagna ni Jehova, nakig-enkwentro siya ngadto sa upat kagatos og kalim-an ka tao. Sa ato pas 450 ka mga manalagna siya ra usa ka manalagna o propeta ni Jehova. Ang puntong gikuha nagclaiman lagi na nga siya propeta, nagpaila propeta sa Jehova manalagna. Nakaron kung atong ibase sa inyong mga pulong kay mao man mo maghatag og kahayag kay kami man ang maghatag og kangitngit na karon. Naunsa naman ni ron ang mga gisatanasan man kami. Nga mo padayag ni atong wala sa tanase nga naunsa naman ning wa sa tanase nga gisatanasa naman hinoon. Ibulong pa sila ribirin mo nagpatunga sila mo ang sinugo sa atong Ginoo Kristo niya kita dili mga tao sa Dios. Kita naman hinoon nakapasar hinoon bisan pamagani sa pagtukod nga ang manalagna nag-angkon nga siya propeta o manalagna. Okay, nakita na nato no. Busa mo nanubag rami mga malamong tigpaminaw kung magpadeg tag kamaturan. Mabitaw nang among gingon pag tumatagal lalong tumitibay matud pa sa group of singer nga gitawag og wadab. Na karon yapay gingon ni Mitchell Bendelio katong gisgutan niya Bradroni nga kining naay gisgutan niya nga si Satanas kay nagisgot man gud siya nga ato daw pakita nga kaduwang gitawag og walay mabasa kuno sa Biblia nga si Satanas nagbantay sa Sabado ato nang ipadungog kay naningil man siya nga katong na-record Bradroni nga nasaypan kuno nato ang pagbasa-basa sa basahon ni Ellen Goldwhite nga kana kunong mini nga Sabado dili kuno na mao ang buti pasabot sa author kay ang mini kuno nga Sabado muna ang mini nga Domingo matod pa niya karon atong ipabati Bradroni. Okay. Wa kaigo. Okay. Niya pa din. Gigabi pa po sa atong mga higalang PBCN kay matod pa nila tanawa si Mrs. White nag-ingon nga ang Sabado mini atong basahon sa mga hitabo sa katapusang panahon pahina 161 basig nakatunong basa. Kanang gikan Iyang ipainom ang tanang kalisuran sa bino sa iyang mahugang kaulag. Pinadayag 14 versikulo 6-18. Yun sa ngunit paghitabot, pinaaging sa pagpugos sa katawhan sa pagdawat sa muni nga Sabado. Natarawa! Mini nga Sabado ipugos! Mayroong ganing kang mini nga kwarta na original. Sa unsang paagi mahimong mini nga Sabado. Unsa man ay ang Sabado? Ang Sabado ig papa hulay. Adlaw ig papa hulay. Kung imong himuon ang dili adlaw Sabado na igpapahulay muna mini nga Sabado. Mo ba na gipasabot sa libro?
Ay wa lang niya basa ha. Wa lang basa sa atong mga higala nga PBCN. Kay masok pa man. Kahina 106 sa maorang libro basa. Okay, mao to ang pahayag Reverend. Pabati ang synthesize nga yang gi-mention. Sige. Okay, atong ipabati ang matod pa niya synthesize. Karang Ang unang adlaw sa semana dili balaanon. Usa kini kamini nga igpapahulay ug ang mga sakop sa panimalay sa Dios dili makapakidulod sa katawhan nga motuboy ining adlaw ug mulapas sa sugo sa Dios. unsa ba ang nini nga ipapahulay ang unang adlaw sa semana kung imong isipon ang unang adlaw sa semana na adlaw ipapahulay muna ipasabot sa libro mini nga Sabado. Nakaron, dinhi mga kaigsunan sa ibabaw naa dinhi kung atong basahon nganong wala god. Nag-ingon man dinhi kung atong basahon sa madaog-daogon nga mga pamaagi dito gyapon sa pahina nga dinhi sa pahina gyapon nga 106 sa mga hitabo sa katapusang panahon gingon. Sa madaog-daogon nga mga pamaagi sa paggiya o pagpugos sa ilang isikataw sa pagbantay sa Domingo ingon nga igpapahulay niya kadang Domingo mo ning gingon diyon ang unang adlaw sa semana dili balaanon usa kini kamini nga igpapahulay ug ang mga sakop sa panimalay sa Dios dili magpakigduyog sa katawan nga mutuboy nining adlaw ug mulapas sa sugo sa Dios pinagi sa pagyatak sa iyang igpapahulay. Dinhi mga kaigsunan ang Domingo giingog mini. Dinhi pod ang Sabado giingon og mini. Karon tanaw na to. Siya kung naimini nga kwarta, naitinod nga kwarta. Dobe, kung ang mini nga kwarta 50 pesos. Unya ang usa ka mini nga kwarta, usa ka gatos, parehas nga kwarta, pero dili pares og kantidad. Unya kay gimini man niini ang sinulat nga Sabado. Mini pod ang Domingo. Naday giingon dahil ni Ellen Goldwhite dinis pahina 161 og 108 nga 106 nga kanang akong giingog mini nga Sabado mo nang akong giingog mini nga Domingo. Unya niya. Ang punto mga malamong tigpaminaw atong ipamati. Nga matod pagani niya Brother Ronnie, si Satanas kuno wa ko ni mabasa gikan sa Genesis ngadto sa pinadayag nga nagpapatuman o nagbantay sa sugo sa adlaw nga igpapawlay nga Sabado atong tanahon sa iya o pamation ang iyang gipamahayag Brother Ronnie. Aniya atong paminawan mga kaigsunan ang pahayag niya nga gikan sa Genesis to Revelation wa daw si Satanas nagpabantay o pabugkat sa Sabado. Wala magsugo nga magtuman sa pagbantay sa Sabado. Okay. Mao na igalag mga kaigsunan atong hinuktukan. Ang usbo natong basa, ang Dios gibili niya sa iyang katawhan mao ang adlaw Sabado. Busag dito mo dawat anig soon delikado na nabilungta sa kaatbang sa Dios ison. Basa. Busa di may gibiling nga Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Kaya ang sunod sa iyang pahulay, may pahulay usab gikan sa iyang mga buhat. Mayon sa pagpahulay sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Di ka sinisis ngadto sa pinaduan. Di ka kabasan nga ang yawa ni bantay sa adlaw Sabado ni tuman sa adlaw Sabado ison. Nagikan kuno sa Genesis ngadto sa pinadayag. Wa ko nay mabasa nga si Satanas nagbantay sa Sabado. Ay wa, kamuray nagsulat. Katong giingon nga mini nga Sabado, si Satanas nagsabado. Kanang giingon ninyo mini nga Domingo, kaya di man mumuoyon sa nagdomingo. Na nganong moingon man ka, likay. Pero niya, kining ang kadaogan sa gugma, wa di si Satanas ni. Si Ellen Goldwhite ba nagsulat din atong pagabasahon mga kaigsunan sa pahina 42, kining ilang basahon, nagingon. Si Satanas nagmando sa mga audio sa wala pa ang pag-ani ni Kristo sa pagpabugat sa Sabado uban ang istriktong paagi. O nakita nato mga mahal namong tigpaminaw nga si Satanas di ay nagpabugat sa Sabado sa wala pa moani si Kristo sumala sa ilang basahon na. Unsa man si Satanas wa magbantay sa adlaw ipapolay kanang Seventh-day Adventist Reform nagbantay man na sa adlaw Sabado nganong di mo moyon kay wala na sa inyo ha. O busa mo
mo na nga pwede din ninyo ignog mini nga Sabado basta dili kauban na sa pagtuo. Mo na mga mahal mong tigpaminaw. Ingon niya na may manubag dili nga magtumo-tumo. Ug kay miabot naman ng oras among gipahingnaot nga nalamdagan kamo sa kamaturan sa sunod pa nga Domingo inyo gyapong mabati ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kinusab sa Brother Hermogenes Macarayo. Kining inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa kalasab sa makauban nga Evangelista. Kinasab si Mario Chabit. Kiniusap si Brother Romirama Camus. Kinisab si Brother Rene Telebreco. Og sa ngalan sa mga magtutudlo, Master Tomas D. Senior, kini ang inyong igsoon Evangelista, Brother Juan Donilo Mangalos, kami ngayon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.